Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Rovelyn, hingkod ang pangidaron. Minyo, apan dili pa kasado. Kinsi ka tuig naming nag-ipon ni Crisanto ug may may ka mga anak. Taga General Santos City ko ug punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa kalit nga pagkausab sa akong kaipon. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Hoy, Robilin, naunsa nagutaon mong Crisanto? Nagpatuyang naman lang mo sa inyong gibati. Unsa man mo? Dato nagyud kaayo mo? Nga sige pa manggihapon mong panganak? Nay, Crisanto maay. Ha? Ibasol ba ni mong Crisanto sa? Nga kamo mang duha ang nag-ukob diyang gibuhat ninyo ng mga bataa. Tiaw mo na. Unom na ng inyong mga anak. Tunga sa dosina na. Wa pa mo'y planong mahunong? Unsa man? Usahon na ninyo kadosina ang inyong mga anak. Mama, gid, uy, di pud ma, uy. Asa man din na pado, nga mura man mo ugway panagang. Pusot-pusot naman na ng inyong mga anak, uy. Mura, baya mo og dato, nga daghan og ikabuhi. Pobre sad baya ka ita. Maayo unta to og daghan ta og kwarta, kay bahala na lang unya kung pilay inyong mga anak. Unya, ingon na oh. Luoy ka mga bata nga makuwang-kuwang taon sa kaon, tungod sa kadaghan nila magsaho kaon. Maulagi ma, mauingnon ako sa Crisanto ma nga magkontrol na mi. Unsa mo sang kontrola? Nga nag-kills ka bitaw sa una, ikaw masarang di ganahan. Kaya nasaputon ka. Sigla ba na mo? Makontrol na lang gutaan ng butanga, Chris. Unsa? Kontrola lang ko sa ubang mga butang, Rovelyn. Ayaw na ng butanga. Ako pa'y sa puton anak kung didaan ko ni mo anak. Crisanto po, uy, daga na kayo tog anak. Oh, kung mauna, magpalayo na lang ko. Ha? Wala ko kung moingon nga kinahanglan kang magpalayo. Unya, kaya di makuha-kontrol sa akong kaugalingon anong butanga kung permitang magdog. O magpalayo na lang ko. Kuyog na lang ko sa akong maguwang sa Manila. Adto lang ko mangitag trabaho. Ha? Unsa? Nisugot kang moadtog Manila si Crisanto, Robilin. May rasad ma, uy. Ron maundang na po may panganak. Unya? Adto na sa doon niya na magsigig panganak si Crisanto dito sa Manila. Ha? Simbak ko ma, uy. Lalaki to na si Crisanto, uy, di na manganak. Oy, oplok. Ingon bago kong si Crisanto ang mga anak? Ingon bito ko. Ingon ko, adto na sa doon niya na makapaanak si Crisanto sa Manila. Ha? Iya lang na naong ni mo, Robilin. Patuga-tuga pa man taon kag panganak og daghan, oy. Ngawa man taon kay buot. Oh. Ikaw lagi dili mahilabtan og lain. Apan, si Crisanto niya dito day. Libre na, nga makahilabot bisag kinsa. Simbak ko taon ma, uy. Panarbaho to ng tuyo ni Crisanto dito. Panarbaho niya. Ingna kong bakakon day. Mangita, ginaglain dito sa Crisanto. Ma? Tubaga, Crisanto, uy. Asa naman ka? Nanawag daw sa Rovelyn. Bago ka pa galing nanawag ganina? Kuan ba ka nang... Unya, kita nakagtrabaho des Manila. Iba nagsulti naman tana. Nga nakasuod na kong isip construction worker dere. Ug unang adlaw na ko ron sa akong pag-duty. Day tuod no, nakasulti na day ka na ko, ana. Saba ka diyo eh. Nag-check out pa ka na ako no? Ha? Wadong, uy. Saba ka diyo eh. Ayaw ko sing panawag na ko, be. Kaya makadisturbo ka sa trabaho dere. Makasabang ko sporma na mo din eh. Pasaylo alangot ko dong. Kanang... Mingaw lang ko ni mo ba? Unsa? Pwede ka mingawan ako dong. Ug mingawan ko, may mahimo ba ko? Ha? May mahimo ba ko?
Sige dong, trabaho na. Kay manlaban na sab ko. May pamangita kag trabahoon mo diha. Di ka magsige kag check up na ko diri. Nakaristurbo ka sa akong trabaho. Dong. Misalig rasab ko sa kumbana nga mulargag Manila aron manarbaho. Kay dugay na sad baya may nag-ipon. Gani, unom nakabuok ang among mga anak. Lisod na sabgod ang pangita diri sa among lugar. Maong nisugot na lang sab ko nga manarbaho siya Manila. Sa permiro, okay pa ang pagpada niya sa iyang sweldo nako. Matag simana ang iyang sweldo. Apan, nagkadukay, madilig naman. Unya? Unsa? No na, ma. Di na ako maguntak sa Crisanto. Basin kon lobat lang. Pila ka adlaw na ako kinuntakay niya. Uga na sab siya mapada kwarta na mo, ma. Hay, maoy di maayo. Ang di makontak, makarason pa nga lobat. O nawa ba ka ang cellphone? Apan, kung wa na mo padaog sweldo, lahi na lang istorya. Pasig kita na tog laing babay. Simbak ko, maoy. Matabang simbak ko. May manog nagsunod-sunod ka tuntuhana. Basin ba kung may kakulian lang? Simbak ko kung asa nakaintaon Los Crisantos, Manila, ma. Simbak ko kung may dautang na hitabo niya. Dili na mao nga akong pagtuo, Robelin. Pero kung nagbinuang manggani unta dito sa Manila, unta, dili niya iapil ang mga bata. Unsa may kauno ninyo ron? Ngawa naman ka, magpadani mo kwarta. Lagi taon, maoy. Na, pagtanaw dito og bugas, aron may malungag mo dito sa inyo. Pagdapod og pila ka dilata. Salamat kay ma. Ay, tuod. Di ba nga, may gikuyugan man siya sa Manila nga taga dinhi sa ato? Ang iyang maguwang. Ma, si Arturo. Murag na uli na sa Arturo. Ha? Doon ako, ma. Hay. Pasaylo ako, Rubilin. Nga, wadayan ko musulti ni mo ini. Ha? Kaya nga naman di ay noy. Ay, si Crisanto. May lain ang kaipon sa Manila. Ako bitang gibadlong. Gahi kay ko Ako kay bawo nga wala din magpadani mo kwarta. Kaya akong giingnan nga di ka pakalimtan ang iyang obligasyon sa mga bata. Kinuo ko. Mag-usan naman lang miya ni Manoy. Usahan ko man na pagbuhay nga mo unang ka mga anak. Kawasan ko'y trabaho, Noy. Umagagmay pa sa silang biyaan. May bagong akong numero niya. Ato tawagan. Kaya katong iyang unang numero, wa na to. O di nag-ilisog numero ang karahong dako. Aron di ay, di ka makakontak niya. O di na maayo. Miring na. Ikay tubag. Laloy! Crisanto, Dong. Kahimo ka ba nininamo sa mga bata? Matod sa maguwang sa kong kaipon, nga dugay na di ay nga may kaipon si Crisanto sa Manila. Og sukad silang nag-ipon, gipasagdan na lang yun niya sa among mga anak. Wa na ko mag-apas pa niya, kay di man sab mi kasado. Ang ako na lang gukdo niya, ang suporta na lang sa mga bata, kay uno man gud ang among mga anak. Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, di mi kasado sa amahan sa unong ko ka mga anak. Makagukod ba ko og sustento niya alang sa among mga anak? Ikaduhang pangutana, unsaon man ako pag-demand niya og sustento, nga tuwa man siya sa Manila. Iya man kong gilikay-likayan. Ang ako lang nibawan nga, naa siya karon sa Malate, Manila. Ikatulong pangutana, unsa man nga dokumento ang akong gamiton aron makagukod kog sustento niya nga dili mi kasado. Ikaupat og katapusan, kung dili na gyud siya mosuporta sa mga bata, pwede ba na ako sila ipapreso siyang kaipon karon?
Kaya ang bag umangod ko nun yang kaipon ang magpugong nga dili mo padana mo suporta si Chris. Palihog, tabangyog tambagi ko. Kining akong suliran, Rovilin. Mayong adlaw, mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. No, mga personal nga mga problema, kinsa nang mga naay problema sa ilahang mga kapika, sa ilahang karelasyon, sa ilahang kabanay, sa ilang mga parente, sa ilang mga silingan, no, sa ilang mga kaila katrabaho, sa inyo habarong pagpantrabaho. No, or kung kinsa lang yun ay gusto i-share kay medyo bugat ang inyong doghan, inyong kasing-kasing. Ay sus, ipagawas na, i-unload na nato mga sukintig paminaw, no, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Naapod tay Facebook account. Sikat kay natong Facebook account. Uy, kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Taga General Santos ang atuang letter sender. Karong adlaw og taguon nato siya sa pangalan nga si Rovilin. Gipadala niya iyang suwat sa kini ang akong suliran official writers page, no? Kani siya iyaning pangutana bahin sa iyahang kaipon kay 15 years na silang nag-ipon, no? Wala sila nakasal og unom ang ilahang anak, no? Unya ang iyahang problema is di man kuno magpadag tarong og sustinto. Pila ka tuig na kuno unya nagtrabaho ni siya, nanay laing kaipon, construction worker, no? Unya every week ang iyahang sahod niya tuara ba kuno sa Manila. Sige. Una niyang pangutana ni Rovelyn, dili ni kasado sa amahan. Ubay-ubay yun. Sa unom ko ka mga anak, mag-family planning lagi taday, guys, no? Kadaghan aning unom, unya watay tarong pangita. Makagukod ba ko og sustinto niya alang sa among mga anak? Aw, yes, makagukod ka. Pero base sa iyahang trabaho ba? No, ang akong pangutanag, napapod nila ing kabilinggan o obligasyon dito, unsa naman lay mahabilin ipada sa inyo. O no, nakabuok, mag-family planning ta, kay maski pag di mo magbuwag. No, okay ang inyuhang panag-ipon, okay ang inyuhang panangkaminyoon. No, kanang ang ulom ka anak, labi na karong panahonang mahal na kayong palaliton, wa mo kakita gas, mga higala. Sus, kataas, nagkaanam og kataas. The other day, murag pag November 1, nakabasa ko nga ni saka na pong gas, may gani ning ubos-ubos og pila to ka sentabo ang diesel, may gani diesel akong sakyanan. Pero mahal gihapon ha, wa gihapon kabawi kumpara sa pagsaka ang pag-ubos sa presyo sa gasolina. Muna sa ato ang mga pagplano sa kinabuhi, importante gyud na apilon natong family planning, ha? Now, ang imong pangutana, yes, makagukod man ka. Ang ako lang sang pangutana, timan-i nga ang kanang paghatag og sustinto, magdepende manggod na kung pilay income og kita sa atong gipangayuan. Balansihon man na nato, pilay gikinahanglan, no? Sa inyong mga anak nga konsumo, balansihon po na nato kung pila po iyahang kita. Kay kung pananglitan 10,000 ang inyong ang itong sumada sa konsumo matagbuan, iyang sweldo 7,500, short patag 2,500, mugasto pa sa siyang kaugalingon, balanglitan na minyo na siya na siya iyang kaugalingon pong anak dito. Pila naman la iyang mahatag, no? Then we'll have to make do. But still, to answer your question, correct. Pwede gyud ta kapangayog sustinto kay obligasyon man na niya isip amahan anang mga bataa, ha? Ikaduhang pangutana, unsaon man nako pagdemanda niya og sustinto nga tua man siya sa Manila. Iya man kong gilikay-likayan. Kisay mulikay anang unom kabuk imong tubagonon, wa tingay ito ikahatag. Ang ako lang nahibaw-an nga naa siya sa Malate, Manila. Kadako raba anang Malate, Inday, Rubilin. No kinahanglan makahibaw gyud ta og asa dapita, pero og katultol ka sa iyahang karaan nga address, I think no diha dapit sa inyo, then pwede gyud nga adto lang nato ipada ang demanda, pero magsugod siguro ta pangitaon nato baron sa Facebook, mangayo tag cell
number, atong suwayan og kontak nga, hoy, panuway. Regards. Okay, pata. Kumusta na? Tayong nalimot kang nakay unom kabukbak team gibilin diri General Santos dong, no? Atong storyahan og tarong. Di man ta kinahanglan mo demanda dayon, ato lang sigurong remindan, basi nalimot ba? No, baka nakalimot. Kay Tagalog naman, no? Kumusta ka dyan? No? Pagutan atong ingnon nga huy kanang ang imong unom ka anak ba obligasyon nimo mahimo ba suryahan ta lang nigtarong nga magpadakag maski gamay lang no nga sustento ibahin-bahin ni kay di man pwede nga mulimod ka sa imuhang obligasyon nga unom man ni kabuok ang atong anak no pwede gid ka makagukod because ang obligation sa usa ka papa nagtangag man gyud na ngadto sa iyahang mga anak maski pagwa mo na minyo. Okay? Ikatulong pangutana, unsa kuno nga dokumento ang iyahang gamiton para makagukod og sustento niya nga di man mikasado. Ang birth certificate di aning mga bata Rovelin. Noon, ang hinaot ko nga, maski dili mo kasado, nakabutang gihapon dito ang pangan, no? No, sa papa. Aning imuhang mga anak nga unta na adito nakabutang and then mo manay ato ang proof nga siya gyud ang papa og siya no obligado nga mohatag og sustento nimo. Katapusang pangutana kung dili na gyud siya mo suporta sa mga bata, pwede ba nako sila ipapriso sa iyahang kaipon karon kay may bag-o man sad kuno siyang kaipon ang nga maoy magpugo nga di mo padag suporta. Okay, ang kanang pagpriso, usually basta support, di man gud na kasong kriminal unless naatay basihan for economic abuse under Republic Act 9262 nga pwede nato siya ma-convert into a criminal case. Pero ang kana siya nga atraso, adtura sa amahan sa imuhang mga anak. Katong imong kanhing kaipon, di nimo pwede makiha ang iyahang bag-ong partner karon tungod kay naa na sila'y tungod kay naa na sila'y ilahang relasyon ug kaugalingong pamilya kay dili man mo kasado. Unta to kung kasado pa mo, pwede gud nato silang makiha og kaso nga concubinage. Kana nga dili mo minyo, kana pod naapod siya katungod nga manimpad ug mangita pod og lain nga kaipon og kapikas. Arita focus, Rovelin, ngadto sa support ug pagpangayo og sustento ug pagpangamahan anang imuhang kapikas ngadha sa imuhang mga anak. Kontaka, pangitaa, duulang mga pamilya para manghinaot ta nga at least man lang mahinumdum siya, nga amahan siya ug naa siya obligasyon ngadto sa mga bata. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat, mayong adlaw ug amping mo mga suking tigpaminaw. Handumana so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Carmina. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, What Matters Most. What matters is how sweet, not how many summertime, early morning smile. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga nagpuyo sa Kinugitan, Lubok, Bohol. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Carmena.
Oh, nindot ng balita, anak. Nga doon na daay mo'y planong magminyo. Mao, nalipay mi para ninyo. First love na ko si Flint, ma, pa. Og bisag ka usa. Huwag yung kumakadungog nga na mo'y reklamo niya. Mausad sigurong niabot mag-ingon ani ka dogay. Kaming mama nimo, wa mi pagsupak anang bata, kay nakita man namo nga matidund-ano na siya nimo. Og pedangga sad kaayo kaniya. Maong wa gyud mi pagsupak ni Papa ninyo sa inyong planong pagpakasal. Salamat, ma. Ma. I take this ring as a sign of my love and faithfulness. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Uy, wala. Natagak ang sing-sing. Ako itang isurup sa mong kamot. Uy, nga naman na. Ano? Saan naman to? Diara. Yawan ako eh. Binagog matagbaw pa kong pangita. Isulob na ako sa mong kamutan, ha? And now, I pronounce you husband and wife. You may kiss the bride. Abi ni mo, Carmina, katong pagkahuga sa singsing, kung sa kinaraan pa, malas pa yato. Na ako no'y mga pagsuway nga moabot sa inyong kaminyoon. Mama, gid uy. Mutuo man ka anak ma uy. Bitaw ma. Normal naman siguro nga naagi mga pagsuway. Pero nahibaw ming duha si Carmina, ma. Nga bisag unsay mahitabo, dili gyud mi magpadaog sa problema. Dili gyud mi magbuwag tungod kay mahal kayo na mo ni Carmina ang usag-usa, ma. Mao gyud. Han, pila naman kabuwan sukat makasal, pero wa magyapon ka mamabdos. Mao lagi, Han. Kuyog ka ata magpa-check up, Han. Sige, Han. Kuyog ta aron atong mahibawan kung ano. Mabaw ang matres ni Mrs. Dili siya basta-basta makaproduce. She needs more rest and take vitamins if willing siyang magkaanak. Mau ba, Dok? Sige. Salamat, Dok. Han, nakadungog ka sa gisulti ni Doktor? Kinahanglang mupahuway ka o inom pa og vitamins. Buhaton ako ang tanan, Han. Aron makakita ta sa atong liwat. Bisag kanus huwag ko makadungog ni Flint kay iya kong gisudyaan. Bisag iya akong gisigihag comfort nga dili ko magpakawa sa paglaom. Pero nasayod ko nga nangita na gitsag anak na mong duha. Iya lang ning kiluom. Puhon. Maluoy ang Ginoo. Mahatag ra gid unya na nako nimo, honey. Uy, Jelly! Kumusta naman ka, uy? Kumusta ang balikbayan, ha? Eto, nagbabalik alindog. Uy, kamo mo kumusta ni Flint? Gimingaw na kay ko ninyong duha. Kamu biyagoy akong suod sa high school pa ta. Maolagi. Kumusta naman mo, uy? Maolagi, uy. Wa pa gyud mi anak kantud karon. Unsaon? Mabaw manggug kuno ang akong matres. Ay, hala, mao. Ay, sige lang, day, oy. Ay, laghunungi, hangtod dili gud mo makabuo. Ihatag ra lagi na sa Ginoo, day. Salig lang. Salamat, day. Uy, naabyo ko'y pasalubong para ninyo. Mao ba? Wag gid mi nimo kalimti, ha? Mahimong pagkod nang makalimtan ta mo. Dawatan ni, Wow! Ubay-ubay, gid ni da. Salamat, Jelly. Han? Nami si Minerva, out of town. Maubahan? Unya mga 3 days kong mawa din isbay.
Okay ra ka nga, ikaw ra din eh. Okay rahan, uy. Musuroy man sa tos jelly din sa bahay, so dili ra ko magmingaw. Basta pag-amping baya dito, ha? Yesan. Uy, Day. Bisan pagminyo na mo si Flint, pero ayaw gyapon og kumpiyansa, uy. Kay bisan gani ako, naibog man gani ko ng imong bana. Kay gawas nga hitsuraan siya, puutan mag yun. Amaw man kaday, uy. Day, dili ko angay mabalaka. Kay dako kong pagsalik sa kumbana. Nahibaw kong dili niya kaya nga pasakitan ko. Uy, lami man ta kayo to istorya ganina, uy. Kalit man lang yung kagisgot, ani. Bibi, change topic na lang tabi kay dili ko gustong ma-stress. Han, nasa may seminar karon. Adto na ko ha. Nagdali ko. Bye, Han. Ambing din ha. Amping sad. Sunod-sunod naman ang mga meeting o mga seminar ni Hani sa trabaho. Si Jalining nanawag. Nga naman ka ha? Hello? Day, asa si Flint? Naay meeting og seminar, Day. Unsa? Nga na di ay? Ari, ano lang ko sa akong nahimutangan, be. Pagdali dayon ka emergency ni. Ha? Sige. Tanawag kinsa na. Si Flint ka na. Og may kaubang papay. Maong gipaanhi gyud dayon tika aron masayod ka. Ako silang duulon. Flint. Carmina? Han? Pwedeng mag-istorya tas bay. Dili ko gustong iskandalo. Flint? Dina, please. Amo na sini mag-asawa. Ayaw sa pag-apil. Karon nga ni ana tas ato. Explain ni kus na hitabo, Flint. I-explain ako, Han. Usay po, di pasabot sa akong nakita, ha? Ngano na kay laing babae nga kauban? Nga seminar man ang imong panakita ko, di ba? Carmina. Sorry, Han. Han, pasaylo ako. Ngano? Doon na ka ba'y nabuhat nga sa? Katong babae ngayon mo nakita. Paano kami magkaanak? Unsa? Pasaylo ako. Pasaylo ako sa kung saan na hibo. Sorry. Flint. Nanganak na si Dana. Og nakita na kong lipay kayo si Flint. Pagkahibaw niyang nana sa anak. Sakit man tuod. Tungod kay dili ko makahatag niyang anak. Pero malipay kong makakita nga nalipay siya. Han, salamat ha nga. Imo kong gipasaylo. Salamat po nga. Gidawat mo ang akong anak ni Dina. Nahibaw kong naginamhinam ka nga magkaanakan. Bisag sakit alang nako pero malipay kong magtanaw ni mong malipay ka. Han, nahibaw kong dako kay kubsa ni mo. Pero isaad ako nga ang bata ra mo iya akong suportahan. Nahibaw kong maunay kuwang sa atong kaminyoon, Han. Nga dili na ko mahatag ni mo. Maong andam ko musabot ni mo. Han, si Dina nanawag. Tubagon na ako, ha? Hello, Dina? Unsa? Sige. Wala ko sa inyo. Sige.
Magpalit na ko tambal. Bye. Han, nasakit ko na nga akong anak. Okay na nimo kung atuon sa anak ko? Mao ba? Sige. Atuon lang ka na kinahanglan to nimo. Salamat na. Mubalik ako dayon. Bisa na tinuod. Nasakitan ko. Pero dili ko gustong idaho imong kalipay, Flint. Uy, kamartir ni mo, friend, uy. Sobra ra kay kakamasinabtano ni Flint. Bisag nasakitan na, hala, luom gihapon. Andam ko mo sakripisyo para sa kumbana, day. Wa gani ka kahibaw? Basin gituyo na sa inahan sa bata, nga gamiton ilang anak aron magpirmi si Flint nila. Uy, ayaw gyud og kumpiyansa. Kay tan-aw na ko anang bayhana, no? Feeling wife kaayo. Ikaw lang. Daghan ra pagkawatan. Tigalig makurot na lang ka nga ang imong bana na ilog na gyud ay salain. Oh, Jelly. Han, unsa kay maayo kun huwaman lang nimo imong anak ni Dana. Dadon nimo dinis ato ba? Aron sad naa dinhi imong anak bisag usa ka semana lang god. Aron sad makatabang kog bantay. Uy, tinuod Han. Okay rin nimo? O lagi. Ako siyang atimanon nga murarasag akong kaugalingong anak, Han. Han. Oh, salamat. Salamat kayo. Swerte kay ko nga ikaw mo'y akong asawa. Liwat ka kay ni Flint ang bata ang imong gikugus-kugus, no? Di gyud ikalimod. Maulaki. Siguro, kung amo pa ning anak ni Flint, ako na siguro ang pinakamalipayon, day. Ay, sige lang, day, uy. Basin maluoy ra ang Ginoo pohon, ug hatagan gud mog anak ni Flint. Oh. Kinsa gud ron, uy? Kaisog ba? Ablihan na to, day. Oh, Dana? Ha? Ngiga ni mo, no? Gikugus-kugus pa ni mong akong anak? Ang bina! Dana, pwede dili lang sa nimo kuhaon ang bata kung pa si Flint? Nahibaw ko, uy. Nahibaw ko nagsilos ka sa among anak. Maong gusto ni mo ang bata. Nga naan mo din sa inyo. Aron dili na mato si Flint sa amo. Hoy, day! Day, nahinaya ko nung kanang imong ba, oy. Kaisog ba yung tao ni mo? Wala ba kas inyo? Ha? Asawa ka ra ni Flint, oy. Pero akong anak dugo ni Flint ka naglatay sa iyang kaugatan. Ug dili na ko usawa nga dili ka makatag og anak sa imong bana. Mong ayo pag hinilas, oy, kaasawa ka na. Dili sama na ako nga bisag pila pa ka anak ang pangayoon ni Flint, kaya na kong ihatag niya. Uy, hilasa! Aning bayhana, oy! Bisag pila pa'y anak ninyo ni Flint. Ako gihapon ang dunay dakong katungod kang Flint. Tungod kay ako mo legal wife. Og ikaw, mura na kag iring sadan nga pwedeng paanakan? Oo, sakto ka. Tungod kay matag higayon nga mo ato si Flint sa amoa, at yun ay nahitabo na mo. Unsa? Ha? Nga duwa ka sultihi? O hinoon, dili gud siguro kaniya sultihan. Kinuo ko. Ikaw bang bayhana ka? Nagsufra naman ka, oy! Marika! Kay galungot-lungot! Agit ko ni mo! Aray! Kasi sama! Buhi ka! Buhi, iday, ha? Muning ko, ni mo! Gusto na maras ko sa mga anak sa ikadwa ng anak ni Flint! Unsa? Lakaw na, ha? Lakaw na! Pagkagkag naong, da! Lakaw na kung hindi ka gusto magubay mong naong! Tungod ba kay dili ko makahatag ni mong anak? Maong nagpakasaha na sa kagbalik na ako. Han, unsa man ang ipadultay nimo? Mabdo si Dana sa inyong ikaduhang anak. Gisabuti ka pag-una. Kay basig aksidente lang ang nahitabo ninyo. Pero ikaduha? Ha? Dili na namatawag og aksidente, Flint. Tinuyuan na ninyo. Sugod ka ron.
Wala kay katungod pang mapauli ani baya. Kay makigbuwag na ko nimo. Ug ayaw na gid pagbalik ha. Kay dili gid ka mapasaylo. Day, naunsa naman in taon ka, uy. Kadaot na ba nimo? Sukad lang mo nagkabuwag si Flint. Wa naman in taon kay kaon-kaong tarong, uy. At di na sa kuno ng imong kaugalingon, pe? Ay! Carmina! Ginoo ko! Naguyapan siya! Dalan ko siya sa ospital! Dili ka angay magpa-stress kay mabdos ka. Mag-usa na kakabuan nga mabdos. Unsa dok? Ginoo ko. Nak, kinahanglan nga imong sultihan si Flint nga nagsabak ka tungod kay may katungod siya. Kung unsa may nahitabo sa inyong kaminyoon ron, mga pagsuway lang ka na. Pa? Unsa may gusto niyo? Mga nakang wailhong amahan imong anak. Kinahanglang mangisog ka para sa imong katungod kay asawa ka. Ilabi na gyud para sa imong anak. Kinahanglan nga isog kang muatubang sa mga pagsuway sa kinabuhi karon nga mahimo na kang inahan. Pa. Husto si Papa. Asawa ko. O kinahanglan nga ako mo'y mangisog. Bawion ako kung unsa may ako. Ngano niya ka sa amo? Ni ako. Aron bawion ako ang akong bana. Oy, naan mi mga anak, oy. Masa kinahanglan mi niya. Bisag unsa pa imong buhaton. Bana ko paghihapon siya. Og ako mo ay asawa. Ako siyang kuhaon tungod kay Duna na sa mi umaabot nga anak. Oh, Han, tinuod ka? Dili ka na mahitabo. Sige. Papilion ti ka. Ipabilanggo ti ka. Og mudako ang imong mga anak nga way ilhong inahan. O hunongon nimo imong pagpakabuang sa kumbana. Ayaw ko kagita, Dana. Kung sa mga unang higayon, di pasagdan ti ka. Karon dili na. Kuhaon ko na kung unsa may ako. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.